Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinilang po nyo bus ng lagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maway pala makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga higala nga Biyernes og pizza 19 na. Buwan karon mahigala sa Hunyo tuig 2026. Straight to the Sa point. gihapon hatagan tagpagtaga ng mga isyos nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sutanan karong butaga mahigala. Low pressure area ang unang gimonitor sa pag-asa gawa sa Philippine Area of Responsibility kun PAR nahimo ng usa ka tropical depression. Straight to the Kung point. makasulod kini sa PAR tawgon kini og Francisco. Wala pa'y nakita ang pag-asa nga direktang epekto sa mga bagyo dinhi sa atong nasod. Straight to the point. Kaya tanig pagtagad no butaga mahigala sa atong pagaban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, Department of Environment and Natural Resources kun DENR ni-issue na og cease and desist order paglabay og basura diha sa South Road Properties kun SRP. Straight to the Ang point. syudad gihatagan og 60 ngadto sa 90 ka adlaw pag-clear sa maong lugar gikan sa mga basura. Straight to the point. Reklamo sad mahigala ng mga establishments diha mahigala sa SRP. Gumikan po din kins kabaho sad. No, daghan tang mga establishments kana diha bida nagbagulbol sad mga sukitig paminaw. Una karon mahigala medyo ang DENR mi order na sa pa-stop mga higala pagpahunong sa paglabay og basura ni anang maong transfer area. Straight to the point. Sa laing bahin, Kapitolyo, mupatangtang sa naong sa mga opisyal sa kanhi administrasyon nga gibutang sa notebooks o inguman mga nga iapod-apod mahigala sa mga kabataan sa probinsya. Samtang kadtong nahabilin nga 17,000 ka mga notebooks nga doon na pa'y naong sa kanhi gobernador, tabunan sa Kapitolyo una ihatag ngadto sa mga tinunan. Kanto mahigala, grabe mas atong ipal atong kalakihagod. No, mga notebooks mahigala, gasto mga kagalaan sa probinsya, kwartas probinsya. Butangag naong mahigala sa kanhi gobernador. Ganto nagpagtagad rumutaga mga kahigalaan sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, Governor Pambari 4 nagplanong mularga paingon sa General Santos City sa sunod semana aron personal nga motunol sa hinabang pinansyal gikan sa probinsya sa Subo alang sa mga lugar sa Mindanao nga apektado sa kusog nga linog niadtong Hunyo 8. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, ang NDRRMC nitaho nga nisaka pa sa 78 ang nakalas sa kusog nga linog didto sa Mindanao. Straight to the point. Nagana magkadaghan in taon mahigala mga patay inday ken. Lord na pa'y mga naugkat, mga kaigalaan nga mga patay katong mga nadatugan o karon abot na mahigalag 78 ang nakalas mga kaigalaan pastilan. Kaya tanig pagtagad rubutaga sa atong pagmanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. laing bahin, pre-trial conference sa impeachment batok ni Vice Presidente Sara Duterte nahitabo gyud kagahapon apan wa kini mahigala ipa-cover sa media indeken. No? Unya matod pa ipadayon karong adlawng Lunes, Hunyo 22. Natapos gahapon ang marking of evidence sa usalang ka article of impeachment ug tiwason pa ang laing tulo sa sunod nga semana. Straight to the point. Paspasay gyud mga kaigalaan. Sige, ato ning sundan mga sukit tig paminaw. Og hinaot pa mahigala nga ilan ang ipakita sa media ang susunod mosunod pa nga mga panghitabo labot ani mga higala para nga tutok sa katawhan, makasabot ang katawhan unsa gining hitabo mga sukit tig paminaw. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, Senador Alan Peter Cayetano ni Salikway og nitubag sa akusasyon nga nausik ang 700 million pesos nga pundo sa Senado sud sa 28 ka adlaw tungod sa kagubot sa Senado.
Straight to the point. Kini ang pasangil mahigala ni kanhi Blue Ribbon Chairman Ping Lacson, Senador Ping Lacson, itubag sa mahigala ni Alan Peter Cayetano. Straight to the Ato sa point. nangisgutan robutaga mahigala sa atong pamanuman usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kini point. og uban pang mga isgutanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.